Pipila ka balay sa Samal Island, giigo og buhawi, mga pananom na danyos. Anyang report ni John D. Esteban. Nangaputol ang pipila ka punuan sa kahoy sa Purok 3, Barangay Tagdaliaw, Samal Island. Human miigo ang buhawi. Lakip sa giagian sa buhawi ang balay ni Tatay Catalino. Mayo na lang, wala kini maunsa. Apan nagasilyas, naguba, ug nadaot ang iyang mga pananom. Pipila sa mga naapektuhan kini mga pananom nga saging ni tatay gani kini dili na niya mapuslan ug dili na niya mabaligya ug dako-dako usab daw ang iyang lugi. Gipaningkamutan na lang ni Tatay og punit ang mga bunga sa buungon nga natagak resulta sa kusog nga hangin. Ipanghatag na lang daw niya kini aron di masayang, gumikan di na niya usab kini mabaligya kay naapektuhan na ang kalidad niini. Nahadlok hadlok kayo tanahon kay nagtuyok kayo nigo di ka katindog anang mo tindog ka dito sa kuan kusog kayong tuyok. Ang ako lang ni dagan lang ko sa kuan kaning balay palayo ko. Hasta ang mga bulak ug ubang pananom ni Kagawa JR, apil sa mga nangadaot. Sa abuhan na mo, napoy ka ng murag ni nangalangkat bitong asin. Tapos mga kaang na ragong bulak, nagbulagin sila, bulak na ang bulak diri, ang kaang na dito sa layo tungod sa kakusog sa hangin. Sumala sa pag-asa nga ang buhawi mamugna kung dunay thunderstorm nga nagdala sa init nga hangin nga musagol sa ugang hangin. Kung dunay buhawi, kinahanglang mangita og lig-on nga balay o ubang istruktura nga kasilungan. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.